Nagduno ang tubig sa bukid kay mo. Arang-arang dire okay murag bugnaw. Naanad buka madugay ni Tayno sige saka tayo. Eh, mana. Halos good kada adlaw. Mana go. Mo na- madugay sa sige ka balik-balik ane. Ang hangin ba mataas na. Sa sige ka balik-balik ane. Mura nagduol na kayo imo paminaw. Ang ikaw nga bag-o pa, Ay layo kayo. Magpangutan na kag asa ka ron. Katuon na lagi nako pagganhid diri agi, La Junel. Wala layo gid kayo. Pero pagka ikaduha mo balik at ikatulo, mura magduol na. Ay, maguna-una maka ana ra gid mo dihan kasi. Oh, kay kung first time pa ko di ka magdahom ba nga asa magigani ila ha? Siya may daghan na kang bungtod gilatasan. Lugtong kung asa sa plan bungtod. Gagmay pag kahoy diri tayo. No? Dagko kini sa una diri tay. Ngayon nga dagko kahoy diri sa una. Dagko, dagko ni ay pag uma lagi. Di na na murag hurot ng yuta ba. Ang mupuling nga kahoy pag biya og uma mo na. Kini unang gawas ng mga bato siguro yuta guro ni sa una diri daghan. Oo. Nya na nga Kana oh yun ana yuta biya na diha. nga kuan sa uwan ba. Sige na banlas ba sige nimong uma. Tora di na sa ubos pa dong lugar sa lupot. Oo. Nya may kasawad ang lupot nga tuman pa yung dagat. Nya mo na maglantaw-lantaw sa dagat na. Hain mo kang yuta di bukid no nga ang dagat mo lang gihapon. Mutao mo hunas man, wa magibulapaw diha ang yuta. Amo man yung tawagan na sa amo dito amo tayo kana lupot inyo tagon lupot pangpang man may tawagan na tay. Oo. Ay ang pangpang sa amo. Kana man dihang kanang naabi tay mga untaga-untaga ingon ani ko. Na naipangpang na untaga ba nga kanang Kay bato. diri ko kadungog gani ana kuan lupot. Oh, iyo iyo na no nga naglupot kana. Ano ba? Naglupot. Ay, kana gani